Siyempre ayaw ko paras din si ipagsunod man. Ang kasada ang ipagtrabaho ng bago na. Kaya pinagkakandaan naman. Abot ka ang dito sa bago. Ulis na itong mga ligoy itong trabaho dito. Nagsuwayan. Wow, nindot na kayo ang kasada din. Abot ka ang bago. Kung nagasuwayan pangatabi. Nakuman naman di ay. Pero, saan ka nagkatrabaho? Nadasok doon. Bakit ka mayroon kaya nga kasada, ha? Sakto eh. Sakto pa. Bakit ka mayroon kaya nga kasada, ha? Mayroon ka nga kasada. Kamayroon kaya nga kasada. Kailan ka pitaw-tato. Dapat tulo-tulo. Ano mo ka na ba? Kaya para madako na kung magsakiran mag-agi? Saan namin tayo? Hindi pa rin mga trabante doon eh. Susihon. Ito ang sunahan. Rosa. Alaw na. So, tingtambong na gito. Pero pwerte mang inita. Hindi matabang ang kainit. Basi ito ano si kumpari. Kay ako ito ingnon. Burilak sa mi karon. Kay pwerte inita gito. Muatin ako. Ano ba is kumpari dahil? Uy, pre! Ganyan ikaw, pre! Ganyan ay. Pwerte relax ni mo, pre. Pwede ay kay ipahuay-huay. Sakto gina, pre. Wala lain mabuhat atong karon, pre. Kay pwerte inita. Mag-relax ta. Okay ka, pre. Sige, pre. Huwag ka. Dito ka. Ini main nindot, pre. Landong na. Napanghangin, pre. Pre. Wa kay nabantayan sa karsada nga aton gi trabaho. Kabantay ko, pre. Mura gamay-gamay rin gini, pre. Siguro. Mura gamay-gamay gid, pre. Pre, sa una gid, pre. Ako sa Cebu nagtrabaho gyapon ko ing ani karsada. Hindi totoo yan. Pero dako kay problema, pre. Yan, pre. Eh di ko ka maumog tan-aw sa Mitrosan, pre. Uy. Mao gani nga kahoy na akon isukdan. Kay di ko ka maumutan sa Mitrosan. Tulig pagapin no. Apur ting to era, pre. Pili kayo. Ako, pre, sa una, pre. Trabaho gyapon ko sa tanaw. Sikyat gyapon, pre. Naman. Kay hindi lagi agapon ko katigumutan sa mitibusan. Tangi. Parehas di tani, pre. Parehas. Pre. Amoy mali. Ato na lang sukdon, pre. Sukdon na to, pre. Sige, pre. Ay, hindi magsukod, pre. Huwag mag-ilain choice na to sinit, pre. Kay pulos makita di katigaw mo tanaw sa Mitrosan, pre. Buniti, pre. Buniti. Buniti, pre. Ato sukdon, pre. Sige. Mga bobo! Subaya, pre. Subaya. Tarungag yun. Nga, pre. Kana, unsa man na, pre. Tulid na. Aw. Sige. Pre, tulid. Tulid na, pre. Tulid. Sa tulid, pre. Nabuksan, pre. Tulid kayo. Sakto ra gid, pre. Tulid na. Pre. Tulid kayo, pre. Pirming sakara. Sakto ra gid, pre. Saan na ako mga trabahante nagsukot-sukot man, ha? Nagsukot-sukot man rin eh. Uy, sir. Ikaw manila, si Roy. Sir. Ina man ito sukot. Amo gisukod, sir, para mas siguro gid ang ginakon. Mau ba? Ako siguro. Di magkani katigaw mo ka. Sana na din ha. Mga to sa tapos surat landok. Ako yung surat ninyo. Unsa man na, sir? Ano, ina man ito sukot ang kasada. Ngawa magauntanan ako ipakuha ninyo na kayo pagsukot niya. Pero nakahibaw ka mo kung pila ka. Di pa na ako ipasukot ninyo. Ay, kuan man, sir. Buwan man, sir. Good. Wa di ka kahibaw, sir. Nga kami, dili kami kabaw mo tan-aw sa Mitrosan. Mao gani, sir, nga mao ra ni ang magibuhat nga Mitrosan, sir, kay misayon ra. Tulira, sir. Tan-awang karsada, sir. Puwerteng tulira, sir. Bola lang yan. Tulira. Ato liit na de. Mana ka bitaw. Sakit.
Sabi tao lagi. Papansahan na makaabot ang tupa. Nagkaibaw ka mo nga kung pilakano pa nga ako di. Nasukutin niyo. Tulo. Tulo dito. Unang kano pa. Diyan, imahimo. Kakamay, na ako nag-isakot. Doon kaming tao na kano pa. Nga naman yung tao na nagkakamay, na. Lukutan na ninyo. Ako nagpalukot. Lukutan mo, pre. Ako nagpalukot ninyo. Sakit ko.